Adunay mga tao guys nga tungod sa kasina, yataka na lamang ang katungod sa ubang tao. Tungod sa ganahan niya makabot sa iyang kinabuhi, gusto na lamang niya nga bahalag adunay napasakitan niyang tao basta lang nga makabot niya ang iyahang ipangita. So guys, kining maong sambingay, welcome back sa atong mga storya nga daghan kang mga makatunan nga lesson. So atong storya karon guys, storya kini sa nagubot nga mga tao tungod lang sa balon. Para masabtan nimo guys, puli nga tapuson nimo kay sa unahan ini naay dagkong mga lesson sa kinabuhi nga tumakutlo niini. Now, dunay usa ka professor nga nagseminar sa 50 ka mga tao. Og after sa mga seminar guys, niingon ang professor, break time sa ta. Pero ang break time atong himuon, duna kitay activity nga pagahimuon. Aduna koy 50 ka balon nga giandam ninyo, kuha mo kada usa kabalon, onya butangin ninyo og pangalan ang maong balon. Human yung butang sa maong pangalan, isulod ka na sa room. Katong room, gamay ra kayo nga room, igo ra maraang gyud. 50 ka tao, 50 ka balon. So guys, kuha sila balon, butangan lang pangalan, dayong isulod nila sa room. Niyon dayon tong professor. Sige, within 5 minutes, sulod sa 5 ka minuto, kuhaon ninyo ang inyong balon nga adunay pangalan ninyo. Guys, pag start yun sa time guys, grabe, dalaganay ning mga 50 ka tao dito. Kuha sila, pangita sila sa ilang balon dito sa room. Ang gatinukluray na uban, gubot kay sila. Dunay uban natapakan, dunay uban nga gituklod, dunay uban nga nihilak na kay natumban siya. No? Hangtod guys, sa ilang kagubot dito sulod, hangtod yun nga, niabot na lamang ang 5 minutes, na human lang 5 minutes nga tagal, wa gyud bisan usa nga nakakuha sa ilang kaugalingon nga balon. So niyon ang professor, stop. Okay, gawas mong tanan. Tungod kay wa man ninyo nahimo ang maong activity, wa may nakakuha sa inyong balon. So akong ipabuhat nga pinasahi. Gawas mong tanan, onya magbinagsa na mugsulod sa maong room. Kada tawo nga musulod sa maong room, mukuha og usa ka balon. Og kana nga mao nga balon, bisag dili na imuha, ihatag sa tawo nga mo'y tagya sa mong balon. Guys, gisugdan nila, sulod og binagsa 50 ka tawo na pasunod sila dito. Hangtod nga wa panahuman ang 5 minutes guys, mga 3 minutes nahuman na og tagtag ang balon. So aduna sila unity, aduna sila kalipay tungod kay wa panahuman ang tagal nga minuto, nakaangko na sila sa matag usa ka balon. Guys, dinilang takutob sa atong sambinga, aduna kitay mga dagkong lesson sa kinabuhi nga atong makatunan niini. Nga kani di ay pagtinabangay, mao gid ay usa sa mga yawi nga makaangkon kita og tinud-anay nga kalipay. Guys, from the start sa mga sambingay, wala sila'y panaghiusa, iyahay sila ambakanay, tukluranay, tinumbanay, no? Iyahay sila og kabot sa ilang kaugalingon nga balon. Ang balon nga atong gisigutan guys, nagrepresent kana sa atong success sa atong kinabuhi o kaning gitawag og happiness nga atong gi-after sa atong kinabuhi. Daghang mga tao, basta lang nga mo success sila, bahalag makayatak sila sa laing tao. Pero guys, diliin ana ang gisigutan sa pulong sa Ginoo. Tanawa, sa dihang gibinagsa sila, bisag dili yang balon, pero gikuha niya, gihatag sa tao, nga mo'y tagya sa balon, nalipay itong maong tao, kay nakuha nang iyang balon, wa pa mahuman ang tagal nga minuto. Tapos, kadtong nagkuha sa maong balon, dili man tuto yang halan, pero tuwa po'y tao nga mikuha sa iyang pangalan o mihatag niya, nakabaton o kalipay ang tanan. Guys, ang yawi sa pagkamalipayon, maoday ang pagtabang o pagtinabangay. Matud pa sa Proverbs 14:21, kung buot kang magmalipayon, tabangi ang mga kabus. Sala ang pagtamay ni bisan kinsa. Guys, kung gusto di ay ka nga malipayon,
ang lesson nga tumakuha niini, kung gusto kang malipayon sa kinabuhi, tabangi ang mga tao nga nagkinahanglan sa imong tabang. Kay ang pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan og tabang, mao kini ang makapalipay sa atoang kasing-kasing. Matod pa sa survey sa mga doktor, nga kasagaran sa mga tao nga malipayon, mautong taong matinabangon. Pero ang kasagaran sa mga taong puno og anxiety, stress, kasub-anan sa kinabuhi, mautong mga tao nga magtan-aw ra sa mga taong talabangon, mautong mga tao nga hakog og dili muhatag og tabang ngadto sa iyang isig ka tawo. So guys, mao di ang daghang na stress nga mga tao, daghang mga masulubon nga mga tao, daghang kasamok nga nahitabo sa mga tao kung dili ta kabalong mutabang sa atong isig ka tawo. Proverbs 14:21 nagapainumdum kanato, kung buot kang magmalipayon sa kinabuhi, tabangi ang mga kabus. Mao day kining tawo nga mangyatagon, makabaton yung kinabuhi nga malipayon. Now, experience ni sa mga tao, ikaw ako pwedeng maka-experience ni ini. Kung usa ka kamatinabangon nga tao, yes, of course, usa pug ka kamalipayon nga tao. Grabe. Tanawa, nakasinati sila kalipay sa dihang gahinatagay sila. Dili iyang balon, pero nakabaton sila og kalipay. Nag-unity sila, no? Duna sila unity, bisag dili iyang giadto sa tag-iya. So aduna unity. Kani pong unity guys, mao usa punis makapalipay. Kining panaghiusa, usa punis pagkabot sa malipayon nga kinabuhi. Kung walay panaghiusa, wa gyud kalipay nga may tabo sa atoang matag usa ka kinabuhi. Now, just like for example sa atong pamilya, kung walay panaghiusa sa atong pamilya, kanang pamilya wa gyud nay kalipay nga may tabo. Pero kung adunay panaghiusa sa mga pamilya, aduna gyoy kalipay nga masinati anang pamilya. Daghan kayo ro mga pamilya nga wala makasinati sa tinud-anay nga kalipay tungod kay kanya-kanya sila, iya-iya sila, mga isipan, no? Mga bati kayong mga kinaiya, no? Dili matinabangon o kanunay nga masulubon tungod kay kaning kinaiya attitude nga dili matinabangon. Guys, gusto kang malipayon sa kinabuhi, pagbaton og kinaiya nga matinabangon. Pero kung gusto kag stress sa kinabuhi, gusto ka og kagulanan sa kinabuhi, gusto ka og kasamok sa imong kinabuhi, then paghinakog. Pero guys, dili na mo gitudlo sa Bible. Ang gitudlo sa Bible, gusto ang Dios nga makabaton tag malipayon nga kinabuhi. Kay kasagaran sa mga tawo mangyatagon, maupod ni ang panalanginan pag-ayo sa Ginoo. That's why makasinati siya sa kalipay. Kung muhatag tas kalipay nga subang tao, kung ihatag nato ang ilang kalipay, then tagaan punta sa kalipay nga gikan sa Ginoo. Guys, ang sikreto sa kalipay mao ang paghinatagay, mao ang pagtinabangay, mao ang paghiusa. Di ba? So, nagubot ang maong mga tao tungod sa balon from the start, tungod kay wala sila panagiusa, kanya-kanya sila nga paningkamot, tapos ang yala pa paningkamot, gusto sila nga makuha na makabot nilang ilaha, makauna sila, paunhanay sila, pero wala nila nakabot. Ang laing lison nga tumakutlo niini. Lisod kayong makabot nimo ang imo mga plano o pangandoy sa kinabuhi. Kung alang lamang na sa kaugalingon nimo kaayuhan. Pero kung doon na kay plano, doon na kay pangandoy, karon sa imong kinabuhi, ang imong buhaton ana para makabot na ikinaiya, kinaiya nga matinabangon. Tabangi ang mga kabus. Doon ay mga tao nga nanginahanglan guys. Muna nga, dili gyud mawadag kabus. Tungod kay ang gusto sa Ginoo magmalipayon ta. Ang sikreto sa pagkamalipayon, Proverbs 14:21, kung buot kang malipayon, tabangi ang mga kabus. Guys, di nilang takuto sa mga sambingay. And alang sa mga baguhan pa, kung bago pa ka guys, be sure nga nakasubscribe ka sa atong channel para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. So daghan natong mga sambingay di guys, paki-visit lang. Glory to God, kita-kita na punta sa next video. Iyahang tanang, dungog o kaymayaan. God bless.